Estoryang Kahadlokan. Bisaya Horror Stories. Hello Sir K. Tawaga lang ko sa pangalan nga Joy. Usa ko ka single mom ug na ako isa ka anak. May padala ko sa inyo og storya dili kay tungod single ko, kundi mahitungod kini sa akong nabantayan nga mao ang sunod-sunod nga feedback kabahin sa auto o sakyanan nga akong ginaparintahan. Ang mga merenta naado ko ni hilakbot nga kasinatian samtang gamit nila ang ako ang sakyanan. Ug aron inyo kining masabdan, diri nako sugdan ang akong istorya. Bulag daay ko sa akong bana mga kaistorya sa rason nga mikiringking kini sa salain. Maong ako isip mama nang inabuhi ko og bisan unsa na lang. Mi-engage ko anang mga buy and sell og products ug nagreseller pod ko og bisan unsa ng mga items. Hasta ang pagpamaligya ug mga imported ug hybrid na klase sa iro nabuhat pod kini nako. Sagol-sagol na lang gyud akong ginabuhat para lang mabuhi nako kung kaugalingon. Dili pod ko gusto mapasagdan akong naginusarang anak. Gikaya gihapon ako ang kung pagka-hands-on nga mama at the same time working mom pod ko para na ako'y pangtustos sa mga galasdohon na mo kada adlaw. Na ako'y business mga kaistorya. Ang business nga mao ang rent a car. Hulaman ang sakyanan sa renter, unya abangan kini nila og pila ka adlaw. Naay down og deposit nga deal. Full tank ni igpauli og napa-car wash kini sa nigamit. Mga ID ug mga proof lang akong gikinahanglan para sa pagpa-approve. Lakip na pod ang terms ug conditions sa paghulam sa sakyanan. Barato ra akong hatag mga kaistorya, mao siguro dali ra gyud makita akong gi-advertise sa Facebook. Labing minus katulo o kaduha sa usa ka semana na ay mag-inquire sa ako. Daghan pang klase ang akong ginaparintahan, na van, motor ug uban pang mga auto. Mao ka na ang kasagaran hulaman sa mga bakasyonista o sa mga customer na muduol sa ako. Ari nagsugod ang akong katingalahan Sir K ug mga kaistorya, dihang na ako'y napalit nga usa ka second hand nga sakyanan. Gamit ang akong ekstra nga kwarta, plano nako na ipa-remodel o paninduton ang mga auto. Mayo na lang ipangdagdag kini sa ako ang business, pangpuno-puno pod sa akong kita. Nayo sa kahigayon ato na nako'y customer nagikan pa sa Maynila ug ni-inquire rin ako. Nagkasabot mi na mogamit siya sa auto ug katong gipa-remodel na sakyanan ang plano niyang rentahan. Gamiton daw kini nila kay moadto sila sa mga laaganan nga sikat sa amuang dapit. Adlaw to nga nag-abot na mi sa renter ug nagamit na gyud nila ang sakyanan. Bali 2 days kini nila nga abangan. Midagan ang adlaw ato nga gamonitor lang gyud ko sa GPS sa sakyanan. Wala ra pay problema nako kay kasaligan ra pud ang miabang. Dihang giuli na ang sakyanan, natingala ko na gusto makigstorya sa ako ang merenta. Ug ako na lang ibinisaya ang among pinag-istoryahanay. Miingon siya sa ako na kung unsay naa daw sa ako ang sakyanan. Nangutana sad siya na kung napublisingan na ba daw kini nako. Tuod, wala ako kasulay na ako kini napublisingan. Kay lagi, napalit rasad kini nako. Wala sa jud ko'y oras kay gaapas pud ko sa akong lain pang pagpangwarta. Natingala lang gid pud ko ato kung ngano ingon atong ihang mga gipangutana. Misulti sa ako ang nagrenta na naado ko ni katingalahan sa ako ang sakyanan. Kay dihang nagamit daw kini nila na ay mopakita lagkalit adto sa sulod. Ako nga naminaw sa iyang gisulti, basin storya-storya ra kana niya aron makalesya sa iyang bayad sa ako. Miusisa pa ko na kung unsa pa iyang nakita o nabantayan sa sakyanan. Gatuo ko nga maghisgot kini siya sa andar o sa namatikdan yang bati dihang pagpadagan. Kahadlokan naman hinuon na yung gipangistorya diri sa ako. Miingon siya sa ako na naado ko ni magpakita na babayi sulod sa sakyanan. Naghilak daw kini ug naitap-tap sa baba. Mura daw kini og gikidnap. Ako nga naminaw, medyo nawirduhan ko sa gipanulti sa renter kay kabag-upan akong sakyanan, bisan tuod gi-remodel pero presentable man gihapon kini tan-awon. Makaduda lang kayo ang iyang gipangistorya. Mikatawa na lang ko sa renter ug mipasalamat na lang ko sa iyaha kay nauli ra niya ang sakyanan. Wala na lang kumupatol sa iyang gipangistorya, basin bunga ra to sa iyang hunahuna. Sa ulahi,
Mibilin pa kinikstorya sa ako na mas maayo, ipablessing daw nako ako ang sakyanan, aron likay lang sa disgrasya. Gikiberbalikat lang to nako ang iyang gistorya. Nakaingon ko nga, businessman ni akong gibuhat. Kung mangayo siya og less, dili gid ko makahatag, kay nagka-deal na mi, sa wala pa magamit ang sakyanan. Deal is deal pud para sa ako. Una kadto nga istorya nga gibaliwala lang nako, kay sa uban nga mga nisunod og renta sa sakyanan, wala raman sila ingon nga katingalahan ug bati pud nga mga nasinatian. Ikaduha na kong encounter, dihang naa na si merenta sa auto. Katong gihapon ang giremodel na sakyanan ang gihulaman. Maura gihapon ang proseso og terms akong pagpangayo. Ani na time, balik 3 days kini girentahan sa mogamit. Mao gihapon gibiyahe kini sa renter sa layo nga dapit ug gimonitor lang gihapon to nako ang GPS. Dihang giuli na sad kini sa ako ang sakyanan. Natingala ko sa renter nga daghan kayo siya kinalimutan ug mga galos sa iyang lawas. Nangumusta pa ko na kung okay ra ba yung 3 days na ride. At first, okay ra daw pero naa ko ni something sa ako ang sakyanan. Napakunot na sad ko sa akong kilay ug naminaw ko sa iyang storya. Didto, misulti siya nga mga bandang alas 3 daw sa kadlawon, naka-encounter daw siya ug di masabtan nga panghitabo. Nakakita daw siya og babayi nga puno daw kuno kayo galos ug mga samad-samad. Nakabantay daw siya niini dihang naa siya gipasakay nakaila unya iya kining gidrop sa lugar. Dihang gainusara na lang siya pagpauli. Didto, gipakitaan siya og babayi nga daghan kayo galos sa lawas. Samaran, unya duguan pagyud daw. Didto na namatikdan sa renter, dihang mipauli siya nga daghan na kayo siya kalmot sa lawas, hasta pud ang mga galos, susama sa mga nakita niya sa babae nga naa sa sakyanan. Nang hilakbot ko sa istorya sa nagrenta, ug nakapangutan ako nga kun ngano nakasulay siya ingon ato nga panghitabo, unya sa ako ang sakyanan pagyud, nga kabag-o pa nang giremodel unta. Imposible pud kaayo natawan ang akong sakyanan, bisan tudog second hand, pero gipatarong sad nako. Wala na kinilain pang istorya, basta na lang kinigiuli sa ako ug miuli na pud ko sa gideposit ni ini. Natingala na kog sugod aning panahona. Ang ulahi nga merenta ang dili nako mahikalimtan. Kini ang renter story nga grabe na kapalimbawt pag-ayo sa akong balahibo. Tungod ani na renter, mahibaw-an ninyo sa ulahi ug unsa ang hinungdan kung nganong miabot ko sa punto nga na ako'y napagdesisyonan na kinahanglan jud kaayo na kong buhaton. Nainirenta na sad sa ako ang auto ug nahibaw-an nako nga abli di ay ang third eye. Nadala na ang auto sa renter sa ilahang giadtuan nga dapit. At first, wala raman daw kuno to sa nagrenta kay gibaliwala lang kini niya kay basin na malikmata lang siya. Pero dako niyang katingala, samtang gabay-bay daw siya sa highway uban sa iyang nadala na babay. Natingala naman lang siya na naay isa pa kababay sa likod ang misabay daw sa ilaha. Sigurado gid ang merenta ato na dili to kauban siyang amiga na babay. Katingalahan lang kayo nga ang sinilya daw ang gisuot sa nakaputi na babae, nagkabahid daw kini og mga dugo. Gipilit lang og kalma sa nagrenta ang iyang kaugalingon tungod sa iyang nakita. Kay basin, mabadshot unya ang iyang gidala na babae, pero sa iyang kalubluoban, hadlok na daw kaayo siya atong orasa. Nakita og nag-uban-uban daw ang duguan na babae, dihang gabiyahe sila. Kita kaayo sa samin o gaduko lang kini. Hangtod sa miabot na sila sa ilang gistayhan. Samot pagid ang kakurat sa nagrenta. Dihang one time, giparking kini niya ang auto ug iya kining gitutukan sa may parking lot. Samtang naa siya sa layo dagalantaw, naa daw kuno'y nagkadugo na babae ang naadapit sa sakyanan. Galing ko daw kini. Nagduko ug kalit lang nga naidugo nga miawas iyang liugan. Grabe ang pagpanglimbawt sa balahibo sa renter. Dali siya nga nakadagan ato. Kay wa siya kasabot sa iya daw mga nakita. Tungod sa mga gipakita daw sa iya nag-hire na lang gyud siya og driver ato para maunalay mo pauli sa ako ang sakyanan. Dili na niya maako ang pagdrive pauli kay dili na niya maagwanta ang iyahang mga nakita. Gipahatag na lang sa driver ang katong gideposit diri sa ako ug gikaltas lang kini sa gi-hire nga driver atong last renter. Didto medyo natingala na gyud ko kay lain naman ang feedback sa akong auto. Pag-una, babae na naitap-tap sa baba. Sunod, katong babae na nagkagalos ug ang pinakalas, katong naay nagkadugo. Napagtanto nako, dili ba ka usara kini ka tawo o babae ang ilang gipasabot? Pila ka days gibaliwala ko lang to ang ilang gipangingon. Wala kayo kung maghunahon na ato, ang importante ang akong negosyo. Pero naisa kahigayon ni ana nga nakamata ko og adlawon kay nangihi ko sa ubos.
Misagi sa akong hunahuna ang storya-storya atong kabahin sa akong auto. Ambot kung nganong kalit lang to na akong nahinumduman. Sa garahian, nakatanaw ko sa akong mga sakyanan. Gitanaw kini nako sa may bintana. Naglantaw ko ato sa auto nga giingon nga naado ko na yung magparamdam ug ang auto nga naa sa katingalahan. Didto nakuha akong atensyon. Samtang gitanaw ko sa may bintana, kita nako nga gauyog-uyog ang maong sakyanan ug natingala ko ato. Kalit lang, sa may sulod sa sakyanan, kita nako nga gipasiga ang suga ni ini. Kita nako pud nga naay babae adto ug sa akong tan-aw, dalaga pa kini ug nakabusal ang ihang baba. Nakatutok ko sa nasaksihan ako ato ug tan-aw nako, mura kinig na ngay og tabang sa sulod. Persado kini niyang gipokpok ang bintana nga nakasarado ug ang sulod nga eksena na akong nakita, gitaptapan ang baba ug ang mata ni ini sa usa ka panapton. Didto nakita nako nga murag dili na mao akong nasaksihan. Kita nako nga murag na ay mihalay sa maong babayi ug nanglaban kini sa may sulod sa sakyanan. Kalit lang, naay kutsilyo akong nakita ug gitara kini makadaghan sa maong babayi. Didto nakadungog na kog mga agulo ug hilak sa usa ka babayi nga nasakitan. Mitingog ang agulo pud sa among mga iro. Namarug og kalit akong mga balahibo ato dihang pagkadungog nako. Kalit lang miduol ang naong sa babayi nga nagadugo ug miduol kini sa gilantawan ako sa may bintana. Naigpot ko sa akong ibarugan ug nakadagan ko pasaka sa kwarto tungod sa akong kalit-kalit nga nakita. Nang limbawt pag-ayo kong balahibo ato ug napagtanto nako nga dili na gyud mao akong mga nakita. Mao siguro to ang gipasabot na babayi sa mga renter kani adto. Napagtanto nako nga murag need na gyud nako ipabless ang maong sakyanan kay murag lain naman ang nagparamdam sa sulod. Nakapangagho ko ato og lawom ug migakuskus sa akong anak ato samtang nagtapad mi ato sa higdaanan. Wala na hinuon ko makatulog og balik hangtod sa may buntag na lang. Dihang mihayag na, katan-awon dili ko ato sa akong auto. Nasyak gid ko ato dihang pagkakita na sad nako nga naay mga litra ang milakra sa bintana sa sakyanan. Tabang nga word ang akong nakita gamit ang dugo nga nakasulat. Namalikmata lang bagyod ka ako ato kay dihang gilingi ko kini og balik na wala ra man sad ang nakasulat. Wala ka pugni nga nanglimbawt na sad pagbalik akong mga balahibo ato. Wala na gyud ko kaagwanta ato ug nanugo na gyud ko na ipadala ang sakyanan sa simbahan aron mapambendisyonan. Tinuod gyud siguro to ang giingon sa unang renter nga naay katingalahan gyud sa akong sakyanan. Didto miapas ko sa simbahan gamit ang laing sakyanan. Ug didto gipabilisingan ni kini og pari ug gibinditahan ang tibuok parte sa maong auto. Nahinabi pa nako ang nagdrive ato ug miingon siya na lain daw kuno kaayog baho ang sulod sa akong sakyanan dihang nagdrive siya. Mura daw og baho nga dili masabdan, bahong dugo nga bahong lang si daw ang nasa sulod. Pero pag abot niya sa simbahan, nawala ra sa daw ang baho kuno adto. Wala na lang ko mitingog sa iyang gisulti ug mimando na lang ko na ipauli na ang sakyanan sa garahe. Human ato, nawala ra sad ang nagparamdam sa sakyanan, pero kalaunan, mibalik-balik ra sad sa ako ang feedback sa nagkalain-lain na pud nga mga renter. Maura gihapon ang mga storya-storya sa uban, nga gipakitaan daw sila og babae na nagadugo. Usahay, sa parking lot, makadungog na lang ko nga murag na ay maghilak adto kung magabi. Unya na apoy mga iro nga magsigi og paghut atubang sa amo ang parking lot. Wala na gyud ko kaagwanta ato ug nakadesisyon ako na ibaligya na lang to nako ang maong sakyanan. Puslan man nga hamukon gihapon ko ug hasta ang mga nagrenta. Dili pod ko gusto og labad kay lain kayos pamati napakitaan og paramdaman ka sa sakyanan. Tingali, kalag kini nga wala mahimutang, mao na li akong nasulti. Nakontak og nastorya nako ang nagdil ato sa maong sakyanan kaniadto ug nawindang ko sa rason kung ngano iya sa day kini nga gibaligya. Kaya nga akong nakita, susama sa day sa iyang mga nakita dihang napalit pud kini niya kaniadto. Kalaunan, ulahi na sa day niya nahibaw-an nga na-involved di ang kadto nga sakyanan ug ang tag-iya na original aduna daw kuno'y nabuhat na krimen nga to sulod sa sakyanan. Sa gipanulti sa may aging tag-iya, kumbinsido na gyud ko na ibaligya na ang kadtong sakyanan. Human mabaligya na ako ang auto, murag nakaginhawan ako. Kay kung naapat to ang sakyanan, duha akong kahadlok basta naay mo renta. Either dili mauli ang sakyanan o inig-uli ni ini na ana si kahadlokan nga istorya ang mga nagrenta. Sa nakapalit sa akong auto, unta wala ra pud ka paramdami sa maong babayi. Lisod pud na musulti ko sa akong nasinatian. Mong ako, careful na gid ko kung ugali sikanhan man ang sakyanan.
Usisaon sa gyud nako kun ngano gibaligya kini og sikinsa pod ang tinuod nga nag-iya. Giampo na lang nako tanan sa kahitasan nga malimtan rato nako ang nasaksihan nako sa maong auto. Katuuhan man o dili, basta mao na to nga nabaligya na gyud nako. Ang importante, wala na ang maong auto dito sa akong garahian. Diri na lang kutob Sir K og salamat sa pagbasa sa akong story. Kini si Joy ug mayong adlaw kaninyong tanan. Mga kaistorya, good day. Ug ako di ay si Sir K. Ug ako ang narrator likod sa Estoryang Kahadlokan, Bisaya Horror Stories. Nagustuhan ba ninyo ang atong storya karon? Comment down below. Ayaw kalimot sa pag-like, share, ug subscribe sa maong video. Maura to mga kaistorya ug daghang salamat.